May adlaw mga idol, ani magsugba na pug kog bulad mga idol kay lami king ikaon. Di man day lalim ning walay trabaho, gutom kayo. Kalami ikaon kanang daghan gid ba kay arang busog. Lain kay mag-standby nga wa kay trabaho. Musamot ka kagutom. Pagka magsugba sa bulad, kaon dayon. Then pagkaon ani, paspasan may kaon kay aron di maabtan sa kapool. Tukar biya atong katapulan usahay. Maglami kay dili trabaho. Lami kay sige rag kaon. Hindi ko motuan ang ingon nila nga lihok tao kitabangan tika paningkamot mayo. Aron ka masinso. Nadugay na lang ko pinaningkamot wala mo ko masinso. Manang karon ganahan ako sige standby di na ko maningkamot. Masige na lang ko nita ko pagi nga makakaon bisag standby ra. Makakaon ra man dugay ta bisag standby kay daghan biatang mga silingan. Daghan po kayong mga amigo. Makainom ra pud ta. Basig na mga pista, mga birthday. Akong ginahuna. Kaon lang gid maayo. Undangan na nako ning trabaho perting kapuya. Napula na ko pantrabaho ani mga idol. Mas maayo ganing mo trabaho kay ang kasagaran na dato kani mo may trabaho tapulan kani lami ra ba kay sige ka og bulad kalami mga idol. Ako na kay balo ko nga daghan na kay napulaan na pod sa mga pantrabaho diha manang tambag na ko nimo ninyo ay na lang magpantrabaho paabot mo sa kanang grasya nga hulog ng langit. Maabot ra lagi na kay bisag unsa na tog trabaho bisag ihurot pa to kakana pila tong tiil di man gyapon ta madato makapadato na to kinala mag higda ra ta den maghunahon na og unsay maabot sa tong kinabuhi nga mayo basig day na kanta grasya nga lami keng mga grasya basi day nga maabot na ito po ya sige pantrabaho oy nya ang kwarta mahurot ra mao man kwenta ha sige kagkugi nya imong kwarta na number po gasto kada adlaw pag di na lang ka matrabaho kay sige kag higda bahala go kay kwarta dili po kakapoy po na ingon nila nga bisag tamad ka pero di ka naman pagod na mo nang mukaon na lang kumayo ani pabaga sa naong ba kinsa to'y ganahan diyang makakita diyang pabaga ko sa kunaong di man po ko maulaw kay wala mo kabalo nga naulaw ko andam ra po ko modawat og namo ihatag mahatag mo kanang lami kay pagka